Butterfly, nilangoy yung butterfly. I love you! Ikaw lang, sapat na! Mahal kita! Mahal kita, walang iba! Magpakailan man! Pero bahala bitugan, santos lang. Ay mabot na ng panahon na maakura ka. Shit! Ikawintay natin sa butay. Ada. Mura to. Isa na yung mo tol. Ngalami mga itong kaon. Makatingog. Nagitulon po. Nakainit kayo. Isa nagluto ano? Pagkabagtay ka, lamig isabang araw, kilaw ba? Mamukot bigaran, bahalag init. At tumigagat ron. Tumitanan. Huwag may bilin. Huwag isa may bilin, ipakilawon. Happy, kinday mo kailaw sila eh. Huwag tro. Ang ilaw mo, mamay trabaho. Kami dahi. Dito mis dagat ka ron. Tara, abante, go, go, go. Masama mo, panagat mo, panagat mo. Manabaw. Mga kabagtik, manabaw to, magsabaw, kaya hindi kayo, balik init, plasa, magsabaw to. Mga kabagtik, mag-prepare na tao, mag-ilis na kayo, mga to na tao. O, daga! Mga kabagtik, naka-prepare namin, nanay kapay, kainis na mitanan, nanay bangka, sanggot, tas, ato na may dagat karo, mamukot, para mag-adventure og kinilog sa baw. Asa man mo? Naramid ko diri, managat mi. Tara na. O mga kabagtik, na midre karo, mamukot na midre karo, mga isda. Nawalan nyo. Na mga kabagtik, na midre karo. Mga pamikisda ron. Manudaan ta, o manabaw, magsabaw, o magilaw. Totraw dek. Ikaw, pagkuha sa isda. Pakita na mong istaw niya kapag tingin ako sa mga kapag tingin ako. Yalaw. Bye-bye. Tunggu ba? Ang totol. Alam nyo kayo. Lublo, no? So mga kabagtay, kalawa mong isda karon, mga drip, abot tayo ron. Turon. Nagko, o gagmay. Nabaway lang. So kapag tingin natin sa ko ng kitong din o kitong. Ito, malako kayo ah. Tulo na ako. Ito ba? Sarap ka po ko eh. Tulong daw, dagan. Singo. Wala mo na, wala mo nang na. Impasabong bawa ni Ron. Saging. So mga kabagtay, Saging. So fresh na fresh. Let's go kayo kapag Iyo kay ko ano? So kayo, kahit kay tunok. Oh, yayay, itong. Magtik, first income. Pwede na isabaw. Pero dungagan. Wala pa may pangkilawan eh. Kahit yung mga kabagtik no, dili ta mo madala sila mga kabagtik eh. Dili pa ni GoPro mong kuan kabagtik no. Kuan, dili pa sa karon. Not now but soon. Buon na nato na makapakita ning lalom kay dili pwede basta na mo cellphone kay wala pa may natiti. community kabagtik. Na may GoPro kabagtik. Makita yung ilalog. Hindi ako pagkakog sa isda. Unsa pagigugma si wa? Brad siya. Pagigog ka sa imuha. Pagigog ka sa kuha. Lagi. Hoy kapoy. Manay kinabuhi si mga mananagat mga kabagtik. Kasi nagtumog lalang. Ito naging mga itlog parat sa mga mananagat. Tapos putang igit mo. Tambal pa niyang tambas ito sa parat. Dom. Mas tambal pang dagat, bahalag parat. Itlog parat ang nadaan, murag balot. Makatak ng dagat, parat na daan. Parat ginagmay. Ala, parat ginagmay na tol. Ginagmay lang. Uy, dito ka, baby. Pagtikaw ka. Ba para umod ka ba? Umod.
Kung love madi ka, mas love di ka. Ay, na! Okay. Ay, nagailan napping mo, babae ng toolbox. Tol, babae tol. Ay, Sin. Ayun na. Kasi pangalan na tol. Kasi pangalan na, basta bebe. Ay, sa totoo kang saya niya ay happy. Shout out kay Napping, Napping. Happy Island. Happy Island. Island Napping. Okay, lang. Nato sa water. Wato sa Constant. What? Shout out ko sa nag-Highland Hopping. Kaya pangalan sa driver? Si Warley. Warley. I love you! Ikaw lang, sapat na! Mahal kita! Mahal kita, walang iba! Magpakailan man! Kantahan mo yun. Magpakailan man! Hindi magbabago! Hindi niya magbago. Gusto nada sa kuwano, doon lang! Barato ni Maturi ron. Atay. Barato Maturi tol. Kasal ka tol. Ha? Barato ni Matdo. Ayaw, barako ka ng mga single mom! Marag na ba? Marag na Hindi natin single mom, nako doon, single dad! Single dad bro yan. Balag mo yan, para single dad! Padis day meron tol. Ha? Padis day. Mother's Day! Valentina di Ako mo Mother's Day, be! Hindi mo hindi kag Mother's Day! Problema din mo dai. Mo problema kay. Pero bahala bikugan. Santos lang. Ay mabot na ng panahon na maakura ka. Shit! Yan, saro-saro. Oh, dunsun. Dunsun, uksol. Kay guwan nyo bay. Balo nyo. Tamban. Puro tamban. Pwede kayo. Paboy ka sa lig. Mabait, andoy sili ka. Tamo, di makainom na eh. Kumbi. Buwang siya kinatawa mga baba. Pag na si Miles. Di ko makatawa. Ka na Hindi ako kay Miles. Kasi Magaganda siya. ay. Tol, ka mo kong atay, Miles. Atay na video mo ra tol. Cross my heart na, Tol. Cross my heart. Cross my heart? In the eyes. Ikaw lang. Cross my heart. Ikaw lang. Man, ikaw lang. Sa mga kabagtik, last for spot na ni kabagtik, kapat mong taan. Sunod yung kuha mo tanang kabagtik. Pwede na kayo na ayuli unta. Pwede na yuli kabagtik eh, pang counter, pang content rami mo kabagtik. Never give up, mga kabagtip. Never give up mga kabagtik na ka-English kuno, kabagtik igmun. Kasi may ingon mo to, nga daga mga nangaligor to. Mag-give up na. Wala na isda. Padayon sa ta. Sabi na ingon mo karon na dagang kayo ng ligo ron. Hindi kayo naligo. Overnight, if nag-overtrain. Overtank. Oo, mga kabagtip. So kabagtik, so pamigawa ng kabagtik, dive na meron. Tara sila oh. Okay, tagi. Butterfly, nilang mo yung butterfly. Uy, tol. Ay, last mga kabaktik. Ako ako dyan may kisa kagkitong. Ni. Bagtik. Uwi na kami kabagtik kasi apin na madili mo. Makunay na. Sa mga kabagtik, ipakita na mo mga preparation o kung sa pagluto ng mga kabagtik no. Bye-bye. So karon mga kabagtik, nakauli nami. Mana mong kuha tanan no? Yabo. Kasi ko na to. Sabay tarong kay Kevin natin sa butay. Adam. Kitong. Sabaw. Pilpas ang bahaw. Ay.
So mga kabagtik no, nagabian dyan may kabagtik kay among mga kuha, among pang ipabaligya mga kabagtik no. So, ang sobra kabagtik among gihinluan kay para pang kuha na mo ron ba, pang kunti na mga kabagtik. Kilawg sa baw meron. Darao! Makuning yun ang kabagtik. Gao! Kana, malay sa baway. Lamiay, pakulay, murag na ni Edmunay. Baboy. Ulata na mga kabagtik, pagluto mo niya, pagkita na mo kung sa pagluto no, sa kalam yung luto mong mga kuan, keep diri. So moro to. Oh, so mga kabagtik, ato na idunod ang lamas. Oh, dara. Magluto taog sabaw. Oh, mga kabagtik ko. Isda mga kabagtik kay puro ting sabaw na. Manali kabagtik, magkaon. Katay na ikanduay silik. So, sa mga kabagtik, na mangilaw na pumikaroon na among kilawin karon danggit. Nami kaniwa. Tagawala na yung mga pitik ningaw ba? Oo. Yun naman eh. Lapton na yun. Lapton na yung kansilyo. Oo. Wala silyo. Kau na isa. Ayaw. Suka. Suka. Sarap. Sarapay. Tapos inulit. Likos na isan. Preparation na ta sa kaon. Sa mga kabagtik na, nag-andam na naman pang pagkaon. May mais, may sabaw, may kinilaw, napoy pansit. Usa pa may dugayan na, mag-ampo na lang tani. Para mga out ang tanan. Sige. Ampo na ton. Mga samahan sa anak ng Espiritu Santo. Indog ko ba? Lord, dengan salamat sa mga gatag na pagkaon sa mga kabangan ng pagkagaan ng saktong kusog. Ilaya sa sakit Lord, tatagado ang damig. Higayon niya, magtapog-tapog para sa mga ani Lord. So, dengan salamat Lord. Mga samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Katol, sumingon ni mo tol. Mga kabagtik. Ano rin dugayan? May dugayan pa. Nga, ano ta? Habab. Tara, abab na. Tam. Hilo no. Iko katawag-kaon, mo, plato. Subok tol. Ay. Uy, tulay. Tulay, kainit. Nilaw is light. Ilawan na to tong pambikin. Hitong. Uy, 100. Nauna nang dito doy. No? Di ba katong lawas ba? Nawa, mandrik. Dara na yun. Nabangay man. Ba na ito eh. Napa man? Hitong. Lumsan sa baw. Okay. Ni. Nasa dra kinilaw. Mga siya kinilaw nga dagkuay, dira ginagmayay, kanay di nagkuay. Masabol. Mga kabagtik, Dami ang kitong ba? Ay, gikapansin. Kayo. Mani, tamang nakuha ka ron. Nabawa ka hapon. Gusto. Gatay. Kaon. Habhab. Ano to? Luto ko ito. Biyan ako. Bunti ko. Sabuan na daw yung biboy. Naritong sabaw. Sabaw. Pinaritong sabaw. Murag dagat. Kaya daw ng tagdagat, murag yun na siya dagat. Bosman, kumukhaan dyan si Tol Gigi Magid mo na ni mga kabagtik. Siya may nakuha na ni. Dami. Lami ay. Ayun. Malangay. Tulad kay kabagtik. Nga ulit. Isa may ingon mo tol. Nga lami man katong kaon. Makatingog. Nagtulon po. Nakainit kayo. Isa nagluto ni. Isa nagluto ni. Sa pangalan ko Tol. Chip. Ano yun? Pangalan? Sa pangalan ko. Bato sa kondong, kapitan.
So yun mga kabagtik, umalamig hab-hab mga kabagtik. Sa totoo, limpyo ng lamisa. Sa mga kabagtik, urot lang sa Nabaw. Limpyo ng tanan. Kalami ay. Busugay. Luya na, luya. Kami, mga Kita nyo naman, o patrami ka buok na bilin. Kay kami na lang ang... Ibang, pagkapoy salom. Natamay siya, pero wala na lang. Alanganin. Salom sabaw ba? Salom sabaw. Sunod na lang mag-shot. Naka-shoutout? Shout out sa mga taga-Bagtik dire. Shoutout sa mga Father's Day man doon, Father's Day. Shout out, Father, Ahmed, Father's Day. Sa tanang amahan, lolo, single dad, o happy Father's Day sa tanan, no? Oh, Happy Father's Day. single father, Papa, Ahmed, single father. Shoutout tol, katang supporter to, solid Oh, supporters. shout out, Miles. May gabi dra, o may gabi dra sa mga. Ikaw na lang mo tubang yan, layo mo siya. Balik kayo ka. Ang importante, naglalak kami sa mga. Ang gabi. So yun mga kapatid, don't forget to follow, like, and share sa mga video para update mo sa mga video. Ano ba? Bye-bye! Maroto, salamat!